Now, atong pagtagad mahigala ng mga kandidato para sa umaabot unya nga 2028 national election, no? Si Lino Robredo do nanay mga pamahayag mga higala unya kinini ang medyo murag ubos gamay po Australianis. Og unsa may mahitabo ani? Pananglitan kung dili mo dayon si Lini gyud og dagan. Murag si Lini rarabay gisaligan sa oposisyon mga sukid tigpaminaw. Or ma-convince pa nila ni. Kaya nga man to sa Laila de Lima kaganina dahil sa atong balita sa Manila nga ilang i-convince. Na atong isgutan kay ni ay interview ni Leni Robredo sa atong RMN Naga gitneken. RMN Naga, no? Mga naka-interview ani. Unya miingon mga higala nga malagdi na sa interesado gyud. Nya atong isgutan sa may mahitabo ani nga si VP Sara nag-una sa survey mga kagalaan. Ang sunod sa survey si Lini although layo pero sige nagsunod. Nya wa may interest ng mudagan. Unsa may mahitabuan ni unya, no? Now niingon mga higala ang mga political analysts gawas nato mahigala sa atong paniid. Doon na po'y mga maniid dito sa Manila, mga sukid tigpaminaw. Nga kung ugaling dili mo dayon gyud og dagan si Lini Robredo, maapektaran og samot ang oposisyon. Kay matod pa mahigala ni former Vice President Lini Robredo atol sa interview sa atong sister station dito sa Naga City, RMN Naga. Mi-roll out na siya for national office in the 2028 elections. Miingon siya, magpabilin siya, mas maayo, mas ganahan siya nga magpabilin siya dito sa Naga City. Gusto siya manghigala nga mga mo dagan pagbalik isip mayor sa Naga. Kay first term pa man niya ronday. Inday kin. First term pa man niya. So, ang mayor mahigala ko to ba na sa tulo ka termino. So first term pa niya by 2028 mudagan siya dili presidente ang daganan kundi mayor dito sa Naga City. Straight to the point. Kay matod pa niya mas mo prefer siya nga magpabilin sa Naga. Naapa sa daghang buhatonon kuno dito sa Naga o wa na say plano mahigala for a national post. Kung maohon ni mga kagalan samot nga maapektaran mahigala ang oposisyon aning kalakihan. Straight to the point. Kay ilang kandidato nga mo ilang gisaligan daw di man manghigala kon. Huna-huna sigong Lini sad. In fairness aning Lini ba? Kinis Lini mo god. Medyo okay man si Lini mga kagalaan pero murag samukan siguro siya. Ha? Liman ka sa una kunta silang Marcos. Karon ipatuon niya si Marcos, ha? Basin ba yagin og din isa katuon sang Marcos? Kay kini mo sa Lini og si GC Robredo day. Ang ilang kabantay ka sa ilang sugilanon ning Lini og GC kanadto. Maapil na sa rally mahigala ngadto sa EDSA. Bato katong Marcos Senior. Straight to the point. So, nakakuntas ng BBE mga kagalaan, daog siya sa vice presidential race, nahimo sa vice presidente, nakakuntas nagbalik mga kagalaan pagka-presidente, pagdagan, pildi siya mga kagalaan, kaya nag-usaman mga higala si Sara o si Leni, si Sara o si BBM. Unya karon, murag hunahuna siguro Leni, ako naman sa inyong gamiton. Murag hunahuna siguro Leni day. Nga gamiton lang ko ninyo. Murag wa, dili siya siguro magpagamit. Mao siguro ni iyang kuan. Kay mao man yung interview ato paminawon may galan yung interview nanay okay na ni dong may ato paminawon ko no. Yan, hindi na ako ma-retire. Talaga, 100%. 100%. Ever since man, pag kandidato kong Naga, klaro sa kuya, na din ako mabalik ng national. Kailang, garo kaya, pirang beses mo sabihon. Igaw pa ng gad mga. Si mga gusto sa kuya, nag-aasa pang magriba ang isip ko. Si mga habo sa kuya, nangungutsa na nahiling din ang ayayan. Mabaribay man ang isip. Di na ako makikidebate. Ilingunta na sana. Pero sa kuya, di ako ma-waste ng time na pag, gano'n baga pagparaderebatihan niya, takadakal kita ng trabaho. Matrarabaho na kita. Pero sa kuya, kaya, nag-national na ako, pero sa kuya, nahihiling ko si purpose kung taano ako yaon digdi. Kaya sa kuya, without any doubt, nagpuon ako digdi. Klaro naman sa kung dahil ako ma-national. Factor kung sakali kung may mga nag-i-insist pa talaga may mga factor. Ngayon na akong pressure.
Na, Iba kaya mo niyan, iba kang 2022. Grabe si pressure kang 2022 dahil VP ako. So ngunyan, may hiling man sa mga ginigibo. Nauna ako magpo Manila. Gabos na imbitasyon sa kuya, di ko na inaako. Pag mayong connection sa Naga. Ano man. Ang klaro sa kuya, mayo akong pressure na mag-ako. Basta sa kuya, ang gabos na concentration ko Naga. Mayo na sa kung itong mga nagdidigdi na national. national na pag pigbubuksan yan sa consistent ang sa kung sabi. Pati si pag-meet me kang mga allies, aram nila. Aram nila na halimbawa may sarong meeting na di ko na i-mention magsisis ako nang sabi among the allies na mag-desisyon ka na nga ni Ngayata, mas marengya, mas amos. Sabi ko, haluin ako nakadesisyon. Kamu mo lang din nag-ako pag-desisyon ko. Haluin na ako nakadesisyon. Klaro na iyan. Hindi na ako ma-retire. Anong politika? Kadakol naman ang nasa national. Kadakol na ang pwede. Kang VP kaya ako mayo eh. Katubaga kang VP ako si national elections, si senatorial elections bago kang presidential elections. Si Ocho Diretso may nakaluwas. So katugaro ako lang talaga si possible. Kadakol naman. Garo mayo naman matabang man ako. Hindi man. Hindi ko man sinasabi din ako matabang, pero ang concentration ko yan. Possible, ma'am. Sisay kang pwede. Kadakol man kaya ang pwede. Kadakol man ang pwede. Sa grupo mi, si Risa, pero beses na nagsabing okay siya. Sa iling ko, si Bam sa Kasigiko, pwede man yan. Although pareho nagsabing Hapo Linda. Sa iling ko, si Vico would make a good president. Ang ano lang talaga, si Edad. Ang sarupan na ihiling ko matibay na mayor na would make a good president, si Joy Belmonte. Kadakol pwede. Kasi hiling ko dapat haliun na ito bagang mentality na garo may sarong savior. May man arog ka yan. May man arog ka yan. May man monopoly kang kakayahan. Okay, nahiling ko na si limitations ko. Garo mas bagay talaga ako sa local. Maluya ako sa politika. Ako sa trabaho, kadakol man akong dayaram, pero mahigos ako. Pwede sa local, pero sa national, kadakol ang di ko talaga kayang ibuho. Maluya talaga ako maluya ako mag-navigate kang politika. Kasi hiling ko mas bagay ako sa lokal. Klaro na iyan. Hindi na ako Gamay lang ha. maritime. Muna ang pamahayag ni Leni Robredo. Medyo problema ron ang na problema ang oposisyon na Dako kasi problema ron kay sa ilang kandidato. Wa may kwan. Kini mga higala nga masagod nga 100% di nako kay mayor si kwan. Actually man ko kini si Leni. Dili ba yung anak nga kana bang gusto ginigahom si Leni? Kay kung gusto pa ni gahom sa una buhi pa si JC Robredo may mayor ang Nanaga. Pagkahuman og terminon JC, si Leni puli day, dili pa sa inana. O humang terminong JC, pahuway. Wa sa ilang pamilya nga mo dagan pagka mayor. Kini si Leni na pressure lang gini. Pressure lang gini. So, karon pagkamatay ng JC, napugos niya sa pagdagan. Actually, daghan ang naikuan niya, dagag kongresuman. Kusog man siya mga kagilaan sa may kandidato sa ikuha sa ni Maruha sa mo oy running mate ni Mar. Kapila man ibalik-balik Leni diri atong interviewon, no? Pagdagan niya pagka vice president o pagka presidente. In fairness aning Leni, okay ni siya. Pero kung magbangga ko sang Sara mahigala lahi man sagud ni kang Sara pod niya kano unique ba? Mayog quality kini si Leni. Kini si Sara maayo quality sad. Ug magbangga sila medyo pareha mga maayo. Medyo alanganin lang gamay sa Leni kay mga tao mga higala ron sa pagkakaron ha, gusto sa strong leader. Unya na perceive nila Sara mas strong dugangan pang digong ilang gipada dito sa dahig. Diha ang medyo dihado. Pero ug moingon ka kandidato karon nga at least dunay chance nga makabangga ni Sara Leni. Ang problema ini ron kung di man mo kwan si Leni.
Kay ingiyan ng mga higala, murabag, kana bitaw sang mukan pagkas mong pagkatao dahil nga mo tayo gamit na sa kuninyo ni kalakiha. Kapoy na ko ana, no? Kay, di man sa politiko, gis pagsugod pa lang. Murabag, napugos na bitaw ka? So humana ko dito nasyonal, gusto na ko dito sa lokal. Karon ang pressure, grabe kayo mga sukit di paminaw, padesisyonon. Siya ingon sa nga nakadesisyon naman ko, ang akong desisyon dili. Napakunoy mga daghang unfinished projects nga iyang humanon, maunang musik siya og second term dito sa Naga City. O ni may galaygi ko nilini nga mayor naman ko sa Naga, arin lang sa kos local. Amot lang kahaog say o ba kay mga changes ani kay daghan ang mga in fact si Congresswoman Laila de Lima ganina sa balita may galas kauluhan ingon magid na ila na gyud kuno kumbensihon og mayo day. Basig mada pa siguro nila but so far sa pamahayag ni Lini karon ingon man sa 100% di nako kapoy na kanang kuana. No, naga lang kuno siya mas angayan sa dito sa lokal. Mao ni Roy Kwan. Problema ang dako sa dis opposition ron. Straight to the point. Unsa man kay rason ni Lini Robredo nga dili siya mudagan. Daghan, no? Mahimo nga gikapoy na sa nasyonal, mahimo nga mo situldaw na sa Naga, murag kapoy na kanang pamulitika dito, at least kining Naga mo serbisyo na lang sa Naga. Pwede, kay ato na bantayan ba ining Lini, di man sa inganan nga mo grab gyud og opportunities mga sukit tigpaminaw. Napugos sa manigdagan pagka-congressman sa ding namatay iyang bana nga si Jesse. Napugos sa punigdagan may gala pagka-vice presidente kay gikuha sa as running mate ni Maruhas. Unya pagka-presidente may gala wa may lang ikabangga sa may gigamit. Karon nakasuway na sa ana, una-una sa Lini kapoy na day. Di bela pud lali mahigalang mo dagan kag national position. So daghay gi una-una niya murag kapoy na. Ikaduha tan-aw niya Sara medyo kusog man sa gyud day. Wa man kay kasiguruhan dagan kang bangga kang Sara rong panahon na medyo dili ka sure. Pero mudagan kag mayos Naga malagmit sure ka kay ikaw man mo incumbent. Imo man lang mabana-bana si Lini lagi nakahibaw ana asa man ka ari ka sa sureball day. Mudagan kog mayor magpariili ko sure na makong daog. Ba't dagan ko presidente delikado kayo? Ha? Kayo ang survey may tanawon karon, bisan nagiunsan lagdaot si Sara mga higala. Quadcom pa last year. Muna kalainang Sara ha, ambot og sa pagkakaroon lang wa tayo bawo og ila paning tiwasan og wa tayo bawo sa sunod. But so far, last year pa katong Quadcom gitira sa gitira wa gyud mga higala dutli. Taas gyapon rating. Karon mga higala sa impeachment, gitira, gihilak-hilakan pag madriyaga. Pero nga ito, mga sulti tag tinuod ba? Kanang real talk pa lang. Wadot li, Sara? Lahi ning iya mga higalang, lahi ning iyang kalidad ba? Nga, karon amlak na gipresent mga kagalaan, besag. Hasta mga higalang kwan, wag po na dutli. Amot na kakarong sunod hearing og ila paginang ipadayon, wata masayod mahigala og ganto sa impeachment. But as of now, ug imong i-evaluate mahigala dawa kadot ang mga pasangi nila kang Sara. So karon ububangga sa Lini, maghuna-huna man Lini di amang bangga migi kunto nga may Clarex na. Ha? Ug ari sa Naga mahigala sigurado man. Pare ba ni Tulfo? Si Tulfo ang sa administration ang ilang gipilian si Romaldes. Dili mo dayon si Romaldes Dison unta day. Medyo hinay man, di man kayo kung Dison. So si Tulfo unta. Si Tulfo tan-aw niya mubangga sang Sara mahigala. John Beck, wa naman John Beck mga sukit pa binaw. I-appeal ko pictures Tulfo dong, kanto Tulfo nga. Abi ka nanduha ka Tulfo lang. Mo ni mga kandidato sa administration. Ang Pink at least doon na sila kandidato mahigala tulon ng ilang kandidato nga medyo okay. Ang problema lang og kaya ba nilang banggaon Sara as of this time? Na may mga okay nga kandidato. Mabita na nga kung ma-impeach si Sara, ilang ipanikamutan, daghan mahigala ma-level ang playing field. Kay dili ni ma-impeach Sara mahigala medyo kalaysod gyud. Okay na, sa Pink mga sukitig paminaw. Si Lini, si Bam og si Risa. Kini mo ni mga kandidato sa Pink. Ang kandidato mahigala sa administration. Asa man to kandidato? Balik ko na to nanas Tulfo dong, yapil to Tulfo. Ibutang na likod Tulfo kay una Tulfo man to giplanuhan pero si Tulfo dahil ingon nga di na kuno sa magpariilik na siya. Nga naman, kumudagan kag presidente, bangga kang Sara, karong mga panahon na mga kigalaan, dakog chance mapildi ka. Pero magpariili ka pagka senador, surbol. Adi, ganyan surbol. Pero malang dool-dool sa tinuod ba?
Si Tulfo mahigala. Yan naman ang manaon. Mudagan ko magparaili kong senador. At least ako kung chansang mudaog. Pero bangga kang Sara mo raog. Mamapanya ka na bangga-bangga ka. Sa pagkakaroon ha. Sa pagkakaroon lang.